Hi guys, nadong adlaw ni jung tanan. Grabing ka nice ang dagat diri. Malapi ma. Nade mi diri sa Valencia. Kuan gahapon rami diri. Paalam ako naka-video gahapon adlaw kay di kami bisita gahapon. Hindi mo ako ka video. Sa kang adlaw adlaw Sabado. Wala gahapon ni dari. Guys, ma. Hi. Kami na lamang duha sa liana. Pastora Faith o si Ate Angie na ulit na gabi. Tumaw nang dalian na kaganahan sa maligog dagat. Tumaw na nagpabilin sa amin doon o karungan daw ang uli na pudli. Okay. Pagong pa ko na rin ligo-ligo. Ligo men kami ron pero sabi niya tayo dyan naman mo balik o malandong-landong na. Kainit. Malapi ma. Tama balik ka ta. Balik. Mauli sa amin. Balik kami kay grabing inita. Ano yan? Mabalik kami. Ama. Hindi. Init. Hindi maligo dahil kay pagtunta. Kalandong sa ka. Ali-ali. Ay, tama. Harang kainit. Hindi naman ta maligo dahil. Grabe yung kainit. Harang inita sa dagat. Mga nang muli sa amin. Yung pahit kasi may isda. Kaya damay ning hato dari bago ko ning kuhang isda. Maning isda Presko pa kadyo na Isa na isda ate? Isa na isda? Oo na lang. Isa na isda. Presko pa rin kuhan. Isara. Presko ba na kaya kaya ito na mas dagat kita, maraming nita. Dati na ako ng nito. Bulit man eh. Ito pala dito, ma. Guys, ay ko saging dia. Saging nga lakatan. Anja ang ipatry ni Aliana. Kay kani si Ja. Grabe jeng pili Tanan ni jeng gikanon, jeng ipagos og pakaon. Kay arong maanad. Na. Hotda na ha. Dun ma. Lukas ko tao kay guys. Ina ko. Nami manggud na. Kami ma. Hinanglan mahurot na ha kay di galin mahurot di juga kaligog dagat. Di ka. Lakatan man na di man natundan. Di mo. Sige na. Sige ma. Nami ba? Ingkaon magukada na sa una? Hinanglan mahurot ha. Di galin mahurot di premium di ka paliguon nagdagat. Di mo. Basta di na mahurot nang sa kabog saging. Ang ma. Hat dun. Nagkuman ma. Nandiyan bulandong-landong na maligog dagat. Dagat ma? Ngayon na. Uy. Rami mong gunang saging. Hindi ba? Harong very good ka. Hindi pwede nang sige na tagkaog biskuit. Ang kaon ka prutas.
Tanan ko dari guys. Yung nagdagat guys. Nang maligo guys. Nang sawsawang guys. Nang sawsawang sa dagat guys. Kulay punta guys. Ingin kuma. Karon mo kaon akong saging. Nadali. Gumawa mo ko kami guys. Dali, hutda ha. Hutda na. Dali, ito na, hutda. Dima. Very good kay nana. Mukha sa glakatan, turog tundan, di. Ayun na. Very good. Hutda. Dito guys. Ang pinipatan guys. Bugol. Very good ko. Very good po guys. Very good po guys. Nahan nagkaglansunis ah. Very good. Very good. Yung kana sa zaglakatan, yung kana pa zaglansunis. Lami day. Lami naglansunis. Sige, kaon lang. Tamis naglansunis nila. Tamis. Kalau ilagay ka mo. Nagkaroon ko na ko. Guys. Buka ako pinatulis guys. Ang is guys. Ang nyo guys. Sige pa. Malaki ma. Kaon. Kaon na. Nagatilaw naman ko ma. Siya garang inita. Did kasabot, maligo did. Ang kaon dito kaunahan. Ano ito? Hala magipagbigyan kay Dijud mo undang. Dijud mo undang gusto jud maligo. Anang hala mang banta dyan. Dari kus bato. Sige na, ligo na. Sige na. Mo na dyan kalipay. Naira ko. Hugasin naman chinilas. Ali. Grabe yung siga ah. Hindi day sa mukha maligo dyan siya. Bahala ko na sang madagtong. Dali, ligo. Magbungbong na tunahan ka. Ang tunahan dapit. Sige na. A few moments later. Parang samsaw sa garang inita, gigutom. Yan nakaligo na. Grabe diyang ulitag dagat ni mata adjud. Malapi ma. Hindi na buong bag saw-saw. Napagtimo na kay muli na ta. Magtimo na ma. Hi sa guys na buong. Nabuong kudang ilangoy guys. Nabuong ko lang sa glangoy-langoy. Magwapa si ka ma. Gwapa. Marang gwapa. Paggawa na diha. Adyo pag buling-buling nga kay maligo na ko. Maligo ka ma. Muli na ta. Tama. Mukhang ko mo sa kakustaas. Dahan kay kanang na muli na midalin. Masali-sali. Kali hawid na. Hawid ba? Kukuan din ni hagdanana day pud iyang tuktuk. Bitaw, tuktuk ra jud ni hagdanana. Ali. Mo ada nila higdanan. Ay, first time jud ko nakasakadan ni. Awa. Mo ni higdanan sa mga nagtrabaho. Bahay ni Ay. Ni. Dako man din ni sa kuan na no. May game mo nila. God. OMG. Sakas
dako-dako man pud ni. Haman. Mau ni? May gipinisingan gabre. Katong kami finishing dia. Unsa man ni ako naglibog ko dani mga rooms ni? Oh. Ada kwarto na CR. Kada kwarto na CR. Ano mo ni CR ni? CR. Ay sama ni. Plywood. Lago si tawag yan na. May tawag. Sama na. Dako man din yung bayo mahimanin. Hindi lang finishingan. Ka. Man ilang gibuhat. Kini sala-sala ni. Sala kananan. Hindi mo kaon ng mga tao. Pero nalagi nigi ko na lagi nigi tan-aw nga plano. Kaya CR pud ni. Kaya po na kada kwarto na lagi CR. Na kwarto na CR kani kwarto na PCR. Kay mo din parintahan. Okay naman din po. Mau di ay. Li yan. Ang mera sa gana kay na. Basag ba? Pangiran na. Yan. Danghag na ba ka? Gani mo. Utra ka na amin ha. Kabutra. Diyan ka ni pod. Room pod ni. Tulo de ka room. Ako aning kwarto. Ay mo ha. Hindi ka rin dadari. Yes. Ano? Ada ini. Hala. Baliton kasi mga kasi. Dumangay. Dumangay. Ugway dyan kapalit. Para kang Mumbai. Uy, adyo na nga naman naglagtan. Magugaw-gaw na pag ka. Mas kay muli na ta, magugaw-gaw ka. Hindi ko magkukaw-kukaw ma. Di, kay muli na ta. Dako man day niin. Karon ba ko nakasaka? Dani. Meron ba di sundang? Danis gapon yung siroy na to. Kani isa po di karom. Kani gamay, si Arpo di. Ano ba? Hindi ko ning hagdanana. Kay tuk-tuk raman. Hindi sa mana pasagdan ra. Pabutangan lang magawiranan. Okay na, majural gini. Kani may dako-dako, di mo lagi airbid. Gigamit po na. Muna gawin ito ni Marcos mag-saw-saw. Mag-kuan, mag-boating ko na siya. Kani daan naman nga grill. Mamanig sa una daan ra. Ano ba? Kuya, dani di mo tauhan kay bisag sa una gi dama kay nagdit dani. Dama kay tanting na habilin. Ang gihimo gud din ni si Jang kuan wala gud sila wala gud budget day kay gihimo naman din ning kuan. Ano si Daddy ni ganan kun ni ino si John ni dito din sa tambayan. Bitaw dani. Next na ni tambayan nagagabi. Kay madungag nimo kuan sa gaginaguro sa bawod. Pili ko na din hingo ng mga yan ba? Nice bitaw. Dama de pay butang di ah. Dama de pay lubi mo nig room dito sa bus no. Kuang ka room. Okay. Huwag mong parintahan. Kani apil ni kuno bakbakon. Mana nagbakbak? Bakbak na po na di baw. Baw nami. Hadde ko na bag agyanan. Tok. Hadde ko na agyanan. Hiniraan di ka magkuha na hadde ko na bagaan. Madali ra. Hinay. Ngali. Ako. God will take us. Ini. Hindi ko na kung ano. Masay tuwa ng dama. Muli na sa siya. Sama. Muli na ta. Talagang taas. Sinanay dani kay di kasaka. Huwag mo try. Huwag mo try sinanay saka dito dito kasaka. Madlog. Dali yan. Wala kayo mo. Charge ko credit ko muli na ta.
Paningat ko. Hinira di ka magkuha na kahit ko nabagaan. Madali rama. Hindi. Ngali. Ako. God protect us. Ngali. Hindi ka na kung ano. Masay tuwa ng dama. Muli na sa siya. Sama. Muli na ta. Talar tas taas. Sinanay dani kay di kasak ka. Huwag mo try. Huwag mo try sinanay saka di sila kasak ka ngadlo. Dali yan. Wala kayo mo. Charge ko credit ko muli na ta. Paningat ko. A few moments later. Muli na may salyan na di ka uli-uli. Sandal ma. Alam. Awalin sila guys. Gamingaw naman. Dali lang. Kasi mabalik. Mobile to dani day puhon-puhon day ka nang dito magdali na kay nakuwangan ka. Nakuwangan day ka. Luwi laman. Nakuwangan si Jack. Dali nga rin. Nakuwangan si imong classmate. Ang saon. Ang saon nga muli magajud ni kay Topik sa tali karera. dali day. Ate Ime. Kaysa nga Ate Ime na. Sorry, fit na siya. Pinapiti mo na Ime. Ano yan? Oh, lamat. Ana, di ka ulian labi Ate Ime. Uy, may motor. Huy. Rame. Na gusto mo sa kayo ban. Sa kaya na 5 naman. Agni una kay series man. So sa kaya na naman may series. Ito siya nga na kuno di kuno ba na magsakyan. Okay naman ko na yan. Series yan. Drama.